Minahal nga mga kaigsunan. Karon usa ka malipayon nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw. Ang Pasko sa pagabanhaw mao ang usa sa mga sentro nga abalaang adlaw. Gipasadunggan niini si Jesus ang anak sa Dios, kinsa namatay alang sa dakong sala sa katawhan ug bibuntog sa kamatayon pinaagi sa pagbanhaw tulo ka adlaw human sa iyang kamatayon, pinaagi sa paglansang sa krus. Bisag unsa pay panahon ug dapit, daghang tawo ang nagtinguha nga mabuhig taas. Kung mahimo mabuhi nga dili makakita sa kamatayon. Aron mabuhi og dugay o mamintinar nga himsog ang lawas, daghan ang nangitag mga pagkaon nga nagsaad sa taas sa kinabuhi. Nagtumar og mga suplemento sa bitamina ug naningkamot sa pag-ehersisyo. Si Qin Shi Huang ang unang tawo nga naghiusa sa China, nakatagamtam sa tanang gahom, bahandi ug kabantog apan nahadlok sa kamatayon. Gipadala niya ang daghan sa pagpangita sa tinutumo-tumo nga elixir sa kinabuhi sa pagpangita sa pagkabot sa pagka-immortal. Si Qin Shi Huang adunay supremo nga gahom apan namatay sa edad nga 50. Walay usa sa yuta ang mabuhi sa walay katapusan. Apan usa lamang si Jesucristo ang nagatubang sa kamatayon ug nabanhaw gikan sa lubnganan aron mahimo nga walay katapusan hangtod karon. Siya masaad og pagabanhaw og kinabuhing dayon niadtong motuo kaniya. Ang pasahi karong adlaw sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25 hangtod sa 26 nagsulti kanato ug si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Sa pag-abot sa Ginoo sa kahanginan, ang lawas ni adtong nangamatay nga mituo kang Jesucristo mabanhaw. Ang buhi nga mga anak sa Dios pagabayawon nga dili makakita sa kamatayon ug mahiuban sa Ginoo sa usa ka nabanhaw nga lawas. Isip mga tawo nga nagtuo sa Ginoo, usa ka dakong panalangin ang pagbaton ug paglaom sa pagabanhaw ug kinabuhing dayon. Unsa ka mapasalamaton kita niining dako nga grasya. Sa pagpasidungog sa Domingo sa pagabanhaw atong tan-awon ang espirituhanong kahulugan sa pagabanhaw ug ang unang bunga sa pagabanhaw sa Jesucristo. Hinaot nga puno kamong tanan sa paglaom sa pagabanhaw ug sa langit. Minahal nga mga kaigsunan, ang Wikipedia mitaho nga ang populasyon sa kalibutan milapas na sa 8 bilyon kaniadtong November 15, 2022. Apan daghan kaayo ang nagpuyo alang lamang sa kalibutanon nga kalipay. Tungod sa unod-nung mga kinaiya nga mawala nga walay kahibalo sa kinabuhing dayon, ang mga tawo nga kinabuhi matag adlaw nga mas duol sa walay katapusang kamatayon. Wala mahibalo ug wala magtagad sa gigikanan sa kinabuhi, sa rason sa kinabuhi ug sa destinasyon human sa kinabuhi. Apan isip mga anak nga mituo sa Ginoo, nahibalaan nato ang atong gigikanan, nahibalaan nato ang rason sa pagkinabuhi ug nahibalaan nato ang katapusan nga destinasyon human sa kinabuhi. Ang kinabuhi dinhi sa yuta, dili mao ang kinatibukan ug katapusang tanan sa kinabuhi sa tawo. Nasayod kita nga adunay walay katapusang langit nga dili makita ug isip mga magtutuo ni Kristo, adunay pagtuo sa pagabanhaw. Bisan kung kita magatubang sa kamatayon sama ni Jesus, kita mabuhi pag-usab sa kahangturan. Ang ideya sa ka tawo nga mamatay ug mabuhi pag-usab dili masabtan sa tawhanong kahibalo ug makatarunganon nga pagunahuna. Gikan sa kabatan-on nga edad, gisultian kami nga ang mga tawo gilubong kung sila mamatay og madunot sa oras. Kini nga kahibalo na himong babag maod nga dili sayon ang pagbaton sa pagtuo alang sa pagkabanhaw. Apan ang kamatayon ni Jesus pinaagi sa paglansang sa krus, 2000 ka tuig na ang milabay ug ang misunod sa nga pagkabanhaw gikan sa lubnganan tulo ka adlaw human ni ana usa ka tin-aw nga kamatuoran sa kasaysayan. Ang Biblia mao ay kinanatumyan sa mga piraso nga gisulat sa mga tawo nga nakadawat sa inspirasyon gikan sa Dios. Bisan pa sa gidaghanon sa mga tuig nga milabay, ang mga record sa Biblia wala mausab. Ang mga panagna sa Biblia nga wala pa matuman naglakip sa ikaduhang pag-abot sa Ginoo, ang 7 ka tuig nga kasakitan, ang milenyum nga giharian ug ang dakong puti nga trono nga paghukom. Apan kini nga mga panghitabo mahitabo gayud. Ang propesya sa pagabanhaw ni Jesus na record sa daang tugon o adunay daghang mga higayon, diin si Jesus mismo misulti sa mga tinun-an nga siya namatay o mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ang mga disipulo nga wala nga hingpit nga mituo niini nga mga pulong nangahadlok ug nanagan sa gabii sa pagdakop kang Jesus. Ang maisugod nga si Pedro nahadlok usab sa iyang kinabuhi nga iyang gilimod usab si Jesus sa tulo ka higayon. Bisan pa sa pagdungog sa balita bahin sa pagbanhaw ni Jesus,
Ang mga tinun-an nagduduha og nahadlok gihapon. Ilang gilikayan ang mga Romanong mga sundalo pinaagi sa pagtigom sa tago o gitrangkahan pag-ayo ang mga pultahan. Apan usa ka adlaw kining mao nga mga tinun-an mihimo sa usa ka kompleto nga 1 sa 80 ug namiligro sa kamatayon nga maisugon nga nagsangyaw sa krus ug pagkabanhaw ni Jesus ngadto sa naglutos nga mga otoridad. Giunsa nila kini nahimo? Nakakita sila sa pagkabanhaw sa Ginoo ug nangaon og nakainom uban sa nabanhaw nga lawas ni Jesus. Pinaagi niini ang ilang kahadlok na kumbinsido sa pagkabanhaw, nabuhi pag-usab bisan human sa kamatayon. Ang mga disipulo wala mahadlok kung mamatay o maisugon nga mapakamatuod sa ebanghelyo bisan pa nga gilansang sa krus, gitukob sa mga leyon o gipunggutan. Ang pagkabanhaw sa Ginoo usa ka tin-aw sigurado nga kamatuoran sa kasaysayan nga gipamatud-an sa mga disipulo. Ang nabanhaw nga Ginoo balik-balik nga nagpakita sa mga disipulo sulod sa 40 ka adlaw ang mikayab at tubangan sa ilang mga mata. Ang mga tinun-an mitutok pag-ayo sa mikayab nga Ginoo sa dihang ang duha ka lalaki nagbisti og puti mibarog tupad kanila ug miingon sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 11. Mga tawo sa Galilea, nganong nagbarog man kamo nga nagtan-aw sa langit? Kining Jesus nga gibayaw nga gikan kaninyo ngadto sa langit moanhi sa samang paagi nga inyong nakita siya nga misaka sa langit. Ang nabanhaw nga Ginoo naglingkod sa tuo nga bahin sa trono sa Dios, nag-anam og usa ka dapit sa langit alang sa iyang mga anak sa Dios o naghalad sa mga pag-ampo sa pagpataywala alang kanato. Inigabot sa panahon ang Ginoo mobalik sama sa iyang pagsaka sa langit diha sa panganod sa himaya uban sa mga anghel. Ang Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nagingon, kung imong isugid pinaagi sa imong mga baba nga si Jesus ingong Ginoo ug mutuo ka sa imong kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay maluwas ka. Kung kita mutuo sa pagkabanhaw sa Ginoo nga sa walay pagduduha, kita usab mabanhaw. Ang kamatuoran kay mao nga mahimo nimo. Minahal nga mga kaigsunan, gawa sa pagkabanhaw ni Jesus adunay labaw pa sa 8 nga mga na-record nga mga tawo nga nabanhaw gikan sa mga patay sa daan ug bagong tugon. Si Zarepta nga anak nga lalaki sa babaeng balo, ang anak nga lalaki sa babaeng sunamitanhon, ang bugtong anak nga lalaki sa babayi sa Nain, Lazarus, si Tabita ug Eutico. Bisan karon kita makadungog usahay og mga pagpamatuod ni adtong nakasinati sa kamatayon ug nabuhi pag-usab. Kini nga mga panghitabo mo'y pamatuod lamang nga ang Dios lamang ang soberano sa kinabuhi ang makabanhaw sa usa ka patay nga tawo. Dili kini tinuod nga pagkabanhaw. Walay tinuod nga pagkabanhaw sa wala pa si Hesukristo ug dili mahimong usa ka pagkabanhaw sa umaabot nga wala si Hesukristo, ang unang bunga sa pagkabanhaw. Minahal nga mga kaigsunan, adunay espirituhanon ug pisikal nga pagkabanhaw. Si Adan ang unang tawo mikaon sa bunga sa kahoy sa kaybalo sa maayog daotan nga gisugo sa Dios nga dili niya kanon. Busang espiritu ni Adan namatay sumala sa giingon sa Dios sa adlaw nga mukaon kagikan niini mamatay ka gayud. Apan adunay nagpabilin kang Adan ug ang iyang mga kaliwat kansang espiritu kay namatay. Ang gamay nga naibilin sa binhi sa kinabuhi, nga nailhan usab nga giginhawa sa kinabuhi nga gihuypan sa Dios ngadto kaniya sa unang paglalang kang Adan. Sa dihang atong dawaton ang Ginoo, ang Espiritu Santo mosulod sa atong mga kasing-kasing ug ang kanhi nga patay nga espiritu mabuhi pag-usab, pinaagi sa gamay nga salin sa binhi sa kinabuhi. Ang lisod sa kinabuhi nga namulak tungod sa espiritu nga nabuhi, bigitib ug mitubo. Nagakuha kini sa kamatuoran ug namunga sa daghan nga espiritual nga mga bunga. Sa esensya, ang patay nga espiritu mabuhi pag-usab. Magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios ug moadto sa dalan sa kinabuhing dayon kada adlaw. Ang paglakaw sa dalan sa kinabuhing dayon diin walay kamatayon nagpasabot nga ang patay nga espiritu mahimong bug-os nga buhi, dili na mawala. Gitawag kini nga espirituhanon nga pagkabanhaw. Unya, unsang pisikal nga pagkabanhaw? Kung ang usa ka tawo mamatay, ang lawas mobalik sa usa ka hakop nga mga hugaw. Kadtong mga naluwas pagabanhawon ngadto sa usa ka espirituhanon nga lawas, ug unya inagbanan sa kalag nga manaog samtang ang Ginoo mikunsad sa kahanginan aron mahimong usa ka nabanhaw nga espiritu, kalag ug lawas. Bisan pang undanon nga lawas mo patim-aw nga nabungkag, kini gipahiuli ngadto sa usa ka espirituhanon nga lawas. Gitawag kini nga pisikal nga pagkabanhaw. Ang hingpit nga pagkabanhaw makabot lamang kung ang espiritu buhion pag-usab sa balang espiritu nga makabot ang espirituhanong pagkabanhaw.
O kung ang patay nga lawas mabanhaw isip usa ka espirituhanon nga lawas o diadayon makaangkon og usa ka espirituhanon nga lawas, nga mao ang pisikal nga pagkabanhaw. Among gigugol ang 7 ka tuig nga bangkiti sa kasal ug ang milenyo nga gingharian sa nabanhaw nga lawas. Human kita makadawat sa himaya og magaganti sumala sa atong pagtuo kabalaan ug pagkamaunungon sa dakong puti nga trono nga paghukom, kita mausab ngadto sa usa ka hingpit nga espirituhanong lawas ug mabuhi sa kahangturan sa langit. Minahal nga mga kaigsunan, hinaot nga kitang tanan makaambit sa espirituhanon o pisikal nga mga pagkabanhaw ug matagamtam og kinabuhing puno sa kalipay sa pagkabanhaw ug sa paglaom sa kinabuhing dayon sa langit. Minahal nga mga kaigsuon, kung atong tan-awon ang atong palibot nga adunay espirituhanon nga mga mata, makita nato ang daghang mga pangitabo nga naghatag kanato sa paglaom alang sa pagkabanhaw. Una, ang pagbati sa pagkabanhaw mabati sa dihang makita ang usa ka turok nga may tubo human sa pagtanom og liso. Kung ang usa ka liso wala gitanom sa yuta apan gitpigan sa temperatura sa kwarto, kini dili mo tubo o magpakita og bisan unsang mga pagbag-o. Ingon nga ang siklo sa kinabuhi mihunong og namatay. Apan kung imong itanom ang liso nga mura nga namatay sa yuta og bagulat, kini moturok og motubo ang bag-ong mga dahon. Ang mga dahon mamulak o mamunga sa daghang bunga. Usa, ang mga mag-uuma kasagaran magtipig sa mga liso sa mga tanom nga mamunga og maayong mga bunga. Sa maayong mga liso, og itanom kini pag-usab sa sunod nga tuig alang sa pagtikad. Pananglitan, ang soybeans gipuga sa Korea sa iyo hangtod sa tunga-tunga sa Mayo. Ang mga soybeans nga gitanom sa Tagaytay og sistema sa tudling mahimong moturok o mutubo sa laing-laing puti og purpura nga mga bulak sa mugbong mga sanga. Sa katapusan, ang mga pod maporma sa bulaklak nga adunay mga liso sa sulod. Kung magtanom ka og liso, murag mawala kini sulod sa yuta. Apan makatabang kini sa usa ka liso nga moturok og mamunga. Kini nga mga higayon nagtugot kanato nga tinuod nga mobati sa kahibulungan ug misteryo nga probidensya sa Dios ug makasabot sa ideya sa pagkabanhaw. Ikaduha, ang probidensya sa pagkabanhaw makita pinaagi sa ekolohiya sa laing-laing mga tanom o mga insekto. Inig abot sa tigtungnaw mga taga ka mga dahon sa mga kahoy ug murag patay na sila. Apan sa pag-abot sa tigpangmulak ang bag-ong mga gamot ug mga dahon moturok. Sa tag-init ang labong mga dahon kay magdaghatag og bugnaw nga landong gikan sa adlaw. Daghang mga insekto ang mopalabay og sa tigtugnaw pinaagi sa hibernation o diapause ug mangitlog sa tubig, ilalom sa mga bato o sa yuta o sa panit sa kahoy. So wala madugay ang usa ka nymph mausab ngadto sa paglupad sa usa ka kikada, usa sa ukaulod gikan sa usa ka pupa ngadto sa usa ka libangbang o gikan sa mga tubig, usa ka ulod nga mahimog usa ka alindanaw nga makadakop sa mga lamok. Mahimong dili sayon para sa mga tawo nga nagpuyo sa syudad nga walay sayon nga mga pag-access ni ining mga natural nga ekologikal nga panghitabo nga tuuhan. Apan, adunay daghang mga video nga nagmagamit nga nakakuha sa mga footage. Sa pagkakaron, ang atong mga lawas mga unod nga motigulang og mga daot sa paglabay sa panahon. Apan sa adlaw sa ikaduhang pag-ani sa Ginoo kita mausab ngadto sa espirituhanong mga lawas nga dili gayud madunot. Human sa pagtantang sa unod ng mga sapot, kita magsulob og puti nga lino o mulupad sa kalangitan sama sa mga libangbang. Magahin kita og panahon sa paghalugway niini sa atong mga ulo. Pinaagi sa sambingay sa mga liso o mga insekto, klaro nga ang unod moabot aron mabanhaw kung kini mamatay. Ang Juan Kapitulo 12 versikulo 24 nagsulat, sa pagkatinuod sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo gawas kung ang usa ka lugas sa trigo mahulog sa yutag mamatay, kini magapabilin nga mag-inusara. Apan kung kini mamatay, kini mamunga og daghan. Sulod sa pisikal nga porma sa liso, adunay usa ka liso sa kinabuhi. Sa diha nga ang gawas nga pisikal nga porma mamatay, ang liso sa kinabuhi sa sulod mabanha o mamulak. Kini nga mga pulong nga gitudlo ni Jesus gamit ang balaod sa pagtikad. Nagtudlo kini sa lawom nga og misteryong kamatuoran sa Dios pinaagi sa ordinaryo nga probidensya sa kinayahan. Sumala niini nga mga balaod sa kinayahan, si Jesus mitanom sa iyang kagalingon-ingon nga usa ka binhi og namatay alang sa kaayuhan sa mga tao. Daghan ang nakahimo sa pagtuo kaniya, nakadawat sa kaluwasan ug nakasulod sa langit. Kung kita magpugas og madunot atubangan sa Dios, kita makaani og dili madunot. Importante nga espirituhanong makasabot og mosunod niini nga baruganan. Ang unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 42 hangtod sa 44 nag-ingon, mausab ang pagabanhaw sa mga patay. Gipugas kini nga lawas nga madunot, banhawon nga dili madunot nga lawas.
ginapugas sa kaulawan, ginabanhaw sa himaya, ginapugas sa kahuyang, ginabanhaw sa gahom, ginapugas nga lawas nga natural, ginabanhaw nga lawas nga espirituhanon. Kung adunay usa ka natural nga lawas, adunay usab ka espirituhanon nga lawas. Una, ang bersikulo nagsulat kini ginapugas sa usa ka madunot nga lawas, kini gibanhaw sa usa ka dili madunot nga lawas. Bisan tuod ang pisikal nga lawas daw kay mamatay, kini moagi sa pagkabanhaw ug mabuhi pag-usab ngadto sa espirituhanong lawas. Kini nagtumong sa papugas sa madunot nga lawas ug pagpadako sa dili madunot nga lawas. Mas importante pa ang papugas og unudong mga nahuna ug pagpataas sa espirituhanong mga nahuna. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 6 hangtod sa 7 nagsulti kanato, kay ang nahuna sa unod mao ang kamatayon, apan ang nahuna sa espiritu mao ang kinabuhi ug pakigdait. Tungod kay ang nahuna sa unod mao ay batok sa Dios, kay kini wala magpasangkap sa iyang kaugalingon ngadto sa balaod sa Dios, kay kini dili gani makahimo niini. Ang unahuna nga gibutang sa unod mao ang kamatayon nagpasabot sa dili pagsunod sa balaod sa Dios ug mahimong kaaway sa Dios. Kini modala ngadto sa dalan sa kamatayon. Katong nag-ugmad sa unodong mga nahuna makadawat sa buhat ni Satanas ug ang dautan diha sa kasing-kasing mutungha aron sa kanunay nga mukom, mukondenar ug magdumot ug mahimong masina sumala sa ilang kaugalingong mga hunahuna. Kini nga mga tawo sa katapusan makahimog mga buhat sa dautan. Aron mapugas ang madunot nga unodong mga hunahuna, importante nga anihon ang dili madunot nga espirituhanong mga hunahuna. Ingon sa pagkubisal ni Apostol Pablo sa ako mamatay matag adlaw, kinahanglan nga atong biyaan ang unodong mga hunahuna sulod nato matag adlaw sa matagutlo aron anihon ang dili madunot. Unya, ang mga pagbati sa kabakakan matantang ug ang maayo ug matarong nga espirituhanong mga hunahuna magpabilin. Kung mas biyaan nato ang atong madunot nga unodong mga hunahuna, mas mabuhi kita pag-usab uban sa dili madunot nga espiritual nga mga hiyas. Ang bersikulo 43 sa unang mga taga-Korinto Kapitulo 15 nagsulti kanato, kini gipugas sa kaulawan, kini gibanhaw sa himaya. Ang pagpakaulaw nagtumong sa tanang butang sa kalibutan nga dili husto, batok sa mga lagda. Samtang motubo ang mga tao, makabaton sila og kahibalo pinaagi sa ilang nakita na dungog ug nakatunan. Apan ang kadaghanan niini nga kahibalo dili husto sa mga mata sa Dios. Pananglitan, sa kalibutan ang mga tao nagpasigarbo sa ilang kaugalingon ngadto sa uban aron mailhan ug maakredit. Apan ang pulong sa Dios nagsulti kanato sa pagpaubos sa atong kaugalingon ug pag-alagad. Ang pagsalibay sa kalibutanhong mga aspeto nga lahi sa kamatuoran nagpasabot sa pagpugas sa kaulawan ug mawala. Sa labi pa, labi kita nga mamatay ug mabag-o sa kamatuoran. Unya ang atong mga kalag muuswag ug sama nga ang atong mga kalag kay muuswag, ang tanan kay mamaayo ra. Kita panalanginan sa maayong panglawas ug magsugod sa usa ka mahimayaon nga kinabuhi. Ang sama nga bersikulo usab nga nagsulat kini gipugas sa kahuyang, kini gibanhaw sa gahom. Ang kahuyang niini nga hugpong sa mga pulong nagtumong sa atong tawhanong kasing-kasing. Sa dili pa magbago ang usa ka tawo ngadto sa kamaturan, daghang emosyon ang mutungha lakip na ang kasuko, panginahanglan sa pagbuhat ug kapintasan ug uban pang kabakakan. Ang uban nagunahuna nga sila lig-on tungod kay ilang gisiguro nga ang ilang mga tingog kay madungog ug sila mogamit og kusog. Apan sa espirituhanon sila huyang kaayo. Ang mga tawo walay lain kun dili pagkaon ang tukbunon sa kaaway nga yawa. Apan ang espiritu, ang kasing-kasing sa kamatuoran kay kusgan. Kini nga mga tawo makapuyo sa usa ka mauswagon nga kinabuhi nga kinahadlukan sa kaaway nga yawa ug magpakita sa dako ug gamhanang mga gahom sa Dios. Importante nga mamatay ug mapugas og kasing-kasing sa kahuyang, unodnon nga kinaiya ug kabakakan ug mabuhi pag-usab uban sa malumong nga espiritu ug espirituhanong kasing-kasing nga makasabot mopasaylo ug moserbisyo. Pananglitan, sa dihang ang unod sa dagway sa pagdumot kay labay, ang espiritu nga gitawag nga gugma kay mapuno. Kung ang usa ka tawo nga nangawat mabag-o, sa ilang kinabuhi og dili na mangawat, sila mabanhaw ingon usa ka tawo sa kamaturan. Kung kita magpugas sa madunot, magpugas sa kaulawan ug magpugas sa kahuyang sa matag adlaw, kita mas mabag-o ug mopos-an sa dili madunot mahimayaon ug kusgan. Sama sa nasulat sa unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 44, kita mataw pag-usab isip espirituhanong lawas. Kung kita mahimong usa ka tawo sa kamatuoran, mas mosalig kita sa pagkabanhaw. Kung mas nangandoy kita sa espiritual nga mga butang, mas masukod kita sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, ang Kristohanong pagtuo gitukod sa duha ka haligi, ang krus ug pagkabanhaw. Kung atong isugid ang atong pasalamat sa gugmas ni Hesukristo dito sa krus, apan dili motuo sa pagkabanhaw sa Ginoo, dili kita makabaton og pagtuo sa ikaduhang pag-ani sa Ginoo nga misaad nga moanhi pag-usab og kuhaon kita. Kung ang pagkabanhaw sa mga patay dili tinuod,
Kung ingon ana, wala untay pagkabanhaw ni Kristo. Kung si Kristo wala pa mabanhaw gikan sa mga patay, ang atong pagtuo pagwali mahimong kawang. Apan sa Kristo namatay sa krus mipaaga sa dugo aron sa pag-ula sa mga sala sa tanang katawhan ug nabanhaw paglabay sa tulo ka adlaw. Kini mao ang pagkabanhaw sa mga patay ug ang kinabuhing dayon sa mga buhi. Ang pagkabanhaw mao ang kinapungkayan sa kahibulungang gahom ug dakong gugma sa Dios nga makapahimo sa matag usa nga modawat kang Hesukristo nga makabaton og kinabuhi, mabuhi pag-usab bisan human sa kamatayon ug mabuhi sa walay katapusan. Isip usa ka magtotoo nga adunay kasiguruhan ug paglaom sa pagkabanhaw diha kang Hesukristo kinahanglan nga maningkamot kita sa pakig-away batok sa sala bisan hangtod sa punto sa pagpaaga sa dugo. Ang Juan Kapitulo 5 versikulo 29 nag-ingon, kadtong nagbuhat sa maayong mga buhat ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi, kadtong nagbuhat sa daotan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Kini nga pulong wala lamang mag-ingon kadtong muto kang Hesukristo moabot sa pagkabanhaw sa kinabuhi, ug kadtong dili mosalig kang Hesukristo magatubang sa pagkabanhaw sa paghukom. Kini napasabot nga bisan kung ikaw muto kang Hesukristo apan nagbuhat og daotan, magatubang ka sa pagkabanhaw o sa paghukom. Kung tinuod ka nga nakasabot og bug-os nga mituo sa espirituhanong mga kahulugan sa krus ug pagkabanhaw ni Hesukristo, imong sundon ang kamatuoran. Magbuhat og maayong mga buhat og mutungha isip pagkabanhaw sa kinabuhi. Kung maingon ka nga mituo ka apan nagpabilin sa kangitngit, wala nay laing dalan gawas sa pagkabanhaw sa paghukom. Importante nga hinumduman na kung nagpuyo ka sa kangitngit, bisan pa sa tinguha sa pagkabanhaw ang imong pagtuo ug paglaom mahimong mawala. Nang hinaot ko nga ang imong pagsalig sa pagkabanhaw mudugang kada adlaw, pinaagi sa kanunay nga pagkinabuhi diha sa kahayag. Sa ngalan sa Ginoo, hinaot nga kamong tanan mahimong mga santos nga nagdanag sama sa adlaw sa langit ug naglakaw sa mas dakong pagkamatarong uban ang nag-awas nga paglaom sa pagkabanhaw. Amen.